Buhay pa na. Yung kakulong. Ibatas to dito. Tadiyaw kakulong. Burong TV. What's up mga kabarong? Magtaktak kami sa pukot mga kabarong ha. Basta magkakamil ng tilapia mga kabarong na. Nas-DJ ko mga kabarong. Paghinay ha, paghinay. Ano, di ka malumos diyan? Pero kuya lang mapiyang, ihunas. Na, si Lulok yung Purmander mga kabarong ha. Purmander ha. Oh, nabot mga gwapo mga bro. Butong may daw. Bago kuha, buto. Sound na lang, kailangan ko yung babara. Largo abot. Hindi na magkikagan. Bisigip to. Nayaw sa mga kabaroon na to eh. Pari-pupoy. Nasa, nilayat man. Nakuha. Ya, baru 2 ka oras mga dawi. Lison ka, lison. Nah, lagi dah. Lagi dah. Pisa na ko bay, pisa na ko bay. Ini ang hasang. May hasang. Adil, lapor Adil. Ya, apa mau itu kami lah diri. So, udah ko sa. Ini na pinta. Oh, lagi. Wow, oi. Ya, hak dilaos man. Osin, na shot. Osin shot. Asan? Sadari asan. Asan ginakasaga alam ba ka? Ang kasaga ko. Na, labi na. Bisa. Hey. Bitin. Lagi dekat tilapia silam. Tilapia. Nah, lagi dito silam lagi. Gamay man, balik ko. Abro ko okay na. Nino tutugman na siya dirapita diri oh, no? Beko kinaman siya dirapita ba? Ha? Ano na isa no? What's up mga kabarong? Mamalhin mi pikas mga kabarong kayo. May kuan. Si Hitman.
Oy, dire. Gi. Ayo di dagko ba mo rin. Kensa. Enjoy, kumpas sa kasada. Gi. Dire. Bagus. Masuk plastik. Lap dah. Nope. Abang ke kuha sa mga kabaro lagi, mabalhin mo nila pispan mga kabaro. Oh, gwapo kayo mga kabaro. Oh. Ada lebih tak? Ilaya. Naugui. Wanan mo mga kabaro. Yak. Ikaw bay ko. Bay bilo. Bay bilo no. Ikaw ko bay ko kinikin ni kay Bernino kay biduhan. Idun. Layap. Kohol may na to, itsa lang ito ba? So, tinapya, pangalan lagi din eh. Ah, grabe? Gurami? Mahal magkabalito na naman ibalik niya sa kuhan? Oh, baka. Wala. Wala pa rin mga kabarong, balhin sa tikas ron. Unahan mga kabarong, sagasal namin mga kabarong. Doon sa pisa, unahan sad. Ang beli mana tu kan orang jom Go! Doon ka, abay sunod kami. Doon na kayo, isa na magkamot. Makwit yung mga kabaro kay Bagyo. Daghang mga pasayang kagmay dito eh. May pamalik ko blaga, daghang pasayang kagmay dito eh. Doon na ako na pasayan?
Siapa ko kamutin? Ano ba kini ba? Lawa? Ha? Dili? Dili ba eh? Asin mo na safety. Uy, asa makagitoy? Ada? Ya di. Ah, itu. Dia teller gua, ning kan. Tara. Kenapa ba nabilin dia? Inggo ang sudah atong ang sugba dalo, safety na no, si wala na sodong. Sila ito mga bro, kaligrihan nila umama na yun. May bola, pagbalibol mo ron. Bola. Kasi na, posdot naman na yung gina. Wah, jibay mga kabro. Sumpah meron ka bro. Sumpah meron kino. Doon balibol. Tak ni rin mga kabarong kay magpapasarahan mga kabarong. Namay na. Wow, magic. Lagi na diha lagi. Ilang ka ba kusa? Dua? Kabro na, bakukuha mga kabro ha. Dagko kayo ha. Tipihan na mga kabro. Kaya ito ni sukbar mga kabro. Ilaw nga tuway uwang mga kabro. Balik mga kabro. Ang iko ba yung, no? Pero nakaburong. Apa na magkuha ganyan mga kabro? Ubay-ubay siya rin. Ubay-ubay bukol. Yun na. Gano'n gani. Mura ka ito nagsubat ang buwan-buwan. Mga hapok ko sa... Oo, tulay. Oo. Yan na. Wala po. Maluto. Kapit na maluto mga kabro. Mga kabarong, wow, kuhol na haki. Suka mga kabarong ha. Kamungasan. Hugasan mga kabarong. Mga kabarong, mga kabarong ha. Bawal mo mga kabarong ha. Sige, largo na, kao na. Lulux. Yami mga kaburong. Yami. Natay kinilong kuwa yung kuwan, pasayang gagmay. Sinugbat, tilapia nga tagsakilo gidakon. O, asan o kuhol. Dalong Pinoy. Pinaubo rin mga burong. Magwapo kayo mga burong. Oh, na sili. Mahal na yun.
Ano? Yawa sa tuwing ko. Nga ako nung ano? Suka mga kaborong eh. Good. Hapit na mahurot mga kaborong. Kung naghurot ang kanon mga kaborong mga tilapia. Asa na. Puwang. Kaburo TV na mga kaborong ha. Ryan ka ngo. Asa na. Dami raso. Ikaw mga kabarong. Salamat kay kabarong. Oh. Please subscribe Borong TV mga kabarong. Oh. Salamat sa pagtanto. Sige mga kaborong. Manamig ka mga kaborong ha. Bye-bye.